Challenge accepted. Tungason man ang pagidawat ni Cebu City Mayor Edgardo Labella ang hagit ni COVID Overseer Roy Simato nga mas zero cases na ang dakbayan sugbo sa mga kaso sa COVID-19. Apan alang sa mayor, why imposible kung ang tanan maghiusa o magtinabangay. Tungod niini mitanyag ang mayor nga hatagan og 100,000 pesos ang mga barangay nga wala nay matala nga kaso sa COVID-19. Aniya ang report. Sa uwahing kalambuan, dunay 45 ka barangay sa dakbayan sa Sugbo nga zero COVID transmission. Apan ang pangutana, kung masustinihan ba nila nga dili malutsan og COVID-19? Mitanyag si Mayor Edgardo Labella og 100,000 pesos sa mga barangay nga zero COVID. Kini magsugod sa Nobyembre 1 hangtod sa katapusan sa Disyembre. Akong pahibaw ng atong nga kabarangayan nga the city government will give an incentive of 100,000 for each barangay nga makaregister og zero COVID case starting November 1 to December 31. Kiniisip pagsanong sa hagit ni COVID Overseer Roy Simato nga mamahimong zero case ang Cebu City. Admitido si Labella nga tungason pa kaayo ang tahas apan way imposible kung maghiusa ug magtinabangay ang tanan. Sa yun ini, gihatagan og perfect score ni Simato ang dakbayan sa Sugbo sa COVID response tungod sa nagkagamay nga kaso sa COVID. Apan, giginahanglan nga dili mo kumpiyansa ang dakbayan aron dili mo saka og balik ang COVID-19. Nakita man niya ang concerted collaborative effort which has resulted in the flattening of the curve, and for the last 10 days we had zero mortality. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.